sila. At Artira. Ato ta sa 12th floor. 12th floor. Abot na ta. Abot na here. Moni ang ano ang view? Bala kaning sa view. Oh my God. Ngano din? Ngano din? Wala, Mama Josie. Oh. Moni ang view sa Artira. Na ay residential o condotel diri isa toy ganahan. Ay, lot only day diri, ma'am? Discovery. Sold out. Discovery Bay. Kani sold out Discovery Bay. Ah, Sold out sa pool. hala no. Pag-reselling pa lang. Hala ma'am no. Pero dapat sila yung restaurant, ma'am. Wala yung restaurant, ma'am. Wala yung garbage. Pwede lang mag-lecture mo. Mga 5 siguro. Asa man ang cottage ani? Asaan na chi? Ah, kana no, kana katong 30,000 mo na ila. Murag clubhouse. Nagbalay ka for free. Dira mo pa yun. Ilang cottage ka na murag kana ra gud. Kabala ka nang naskili. Butang ra ng lamisa siguro. Dira mo ligo magdagat. Pero dili ang parang sa balay. So, asa na rin gawas din ha, ma'am. Aksa na island. Right now, di kami sa 12th floor. So, moni si Madam Gia. Madam, jukista na no forma. Usa ni sa investor. Dali. Sunod na mo. Wow. Kasi wala din kayo pa kaya sa island. Mao ni ang iya. One bedroom kada po sa 65 to 07 square meters. Ilan to naman po? Around 9 million. 9 million? Yes. Yes, yes, yes. Mo ni ang residential, ma'am, no? Residential. Apil na CCTV na siya, ma'am? Provision for aircon na siya. Ah, okay. Aircon so, din, ma'am? Ha? Yes. One bedroom. Nice kaayo, no? This is only 9 million. 9M. Yeah, 65. Yeah, sea view. Daghan pa mo available ni Miss? Ngayon ating apply po. Ah? Good view ni ma'am. One bedroom. One bedroom. Tulo. Room mo? Room dito? Ay, background siya. Miss panalitan Miss ba naa sa gawas nya kanang di pa mo gud makaari. Kanang usay pa ninyo ana. Kuan na ma'am? Reservation. Online reservation Reservation. through wire kuan kanang kuan mo ng wire transfer. Pwede na. Murag na ano, pwede na kay na sa offices po abroad sa market. Ah, okay. Ma'am Jana, may mga video files, ano ma'am? Action video. Wala ma'am, picture lang. Picture lang. Nice ma'am sir niya. Mas nindot pa sa Naka-close naman. Sige, sige. Pero ang in-turnover ni client at input as new official. Wala lang i-care sa input. Kung mag-ihap na pag-i-care. Kaya ko lang yung gusto mo. Kaya lang taga. Lagi. So, solo ang delivery ka ni Josie. Buday Nice see you. Mas ganahan ko ani kaysa katong kuan. Kay naapad gapon say bathtub, di ba? Residential man to ni Miss, no? Mo ni residential. Loan, pa-invest sa si imo best friend diri loan. Ha? Pa-invest sa siya kay kuan. Kana kuan di kaya ba?